Ezekiel 48. Mao kini ang mga ngalan sa mga banay sa Israel. Ang una mao ang Dan. Magsukad ang utlanan niini sa amihanan gikan sa dagat sa Mediteraneo agi sa syudad sa Hetlon ngadto sa agianan sa Hamat hangtod sa syudad sa Enon nga anaa sa amihanang utlanan sa Damasco ug sa Hamat. Ang kasikbit sa yuta sa Dan mao ang Aser. Magsukad ang utlanan niini sa sidlakang bahin sa Dan ngadto sa kasadpan. Ang kasikbit sa Aser nga nagsukad sa sidlakan ngadto sa kasadpan mao ang Neftali. Ang kasikbit sa Neftali gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan mao ang Manases. Ang kasikbit sa Manases gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan mao ang Ephraim. Ang kasikbit sa Ephraim gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan mao ang Ruben. Ang kasikbit sa Ruben gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan mao ang Juda. Ang kasikbit sa Juda gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpang bahin igahin alang sa templo. Ang gidak-o niini 12.5 ka kilometro ang matag kilid ug sama kini kadako sa bahin sa usa sa mga banay. Sa taliwala niini anha tukura ang templo. Ang luna nga imong igahin alang sa Ginoo 12.5 ka kilometro ang gitas-on ug 10 ka kilometro ang gilapdon. Bahin-bahin na kining luna nga balaan. Ang mga pari hatagig luna nga 12.5 ka kilometro ang gitas-on dapit sa amihanan ug habagatan ug 5 ka kilometro dapit sa silakan ug kasadpan. Anhi dinhi tukuron ang templo sa Ginoo. Alang kini sa mga pari nga kaliwat ni Sadok nga nagtuman sa akong balaod ug wala musupil kanako sama sa gihimo sa katawhan sa Israel ug sa mga Levita. Kining ilang bahin kasikbit sa yuta sa mga Levita ug mao kini ang labing balaang dapit. Buyon sa yuta sa mga pari hatagig luna ang mga Levita nga may gitas-on nga 12.5 ka kilometro o gilapdon nga 5 ka kilometro. Ang kinatibuk ang sukod sa yuta 12.5 ka kilometro ang gitas-on og 10 ka kilometro ang gilapdon. Dili nila kini mahimong ibaligya o ibaylog lain kay kini gigahin alang sa Ginoo. Ang nahibilin nga luna nga may gitas-on nga 12.5 ka kilometro o gilapdon nga 2 og 2 ka kilometro igahin alang sa kasagarang kagamitan sa syudad aron tukuran og balay o silbing hawan. Anha sa taliwala niini ang syudad. Ang iyang sukod 2,250 ka metros matag kilid o kwadrado kini. Ang syudad may hawan nga kwadrado o 125 ka metros ang matag kilid. Ang nahibilin nga luna buyon sa balaang luna may gidak-on nga 5 ka kilometro paingon sa sidlakan ug 5 ka kilometro usab paingon sa kasadpan. Umahon kini sa katawhan sa syudad. Ang mag-uma niini mao ang mga lumulupyo sa syudad gikan sa tanang banay sa Israel. Ang kinatibuk-an sa yuta nga imong lainon kinahanglang may gidak-on nga 12.5 ka kilometro ang matag kilid o kwadrado niini. Ang mahibilin sa isig kapikas sa balaang luna o sa syudad mapanag-iya sa pangulo. Magsukad kini sa balaang luna ngadto sa utlanan dapit sa silakan ug ngadto sa kasadpang utlanan buyon
sa mga luna nga iya sa mga banay. Ang balaang luna uban sa templo nga anaa sa taliwala niini, ug ang luna nga iya sa mga Levita ug ang luna nga iya sa syudad, kinahanglan nga anha sa taliwala sa luna nga iya sa pangulo. Ang bahin sa pangulo kinahanglan nga anha sa tunga-tunga sa yuta sa Juda sa amihanan ug sa syudad sa Benjamin sa kasadpan. May tungod sa ubang mga banay gikan sa silakan ngadto sa kasadpan, mao ang bahin ni Benjamin. Ang kasikbit ni Benjamin gikan sa silakan ngadto sa kasadpan, mao ang bahin ni Simeon. Ang kasikbit sa bahin ni Simeon gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan, mao ang bahin ni Isakar. Ang kasikbit ni Isakar gikan sa silakan ngadto sa kasadpan, mao ang bahin ni Zabulon. Ang kasikbit ni Zabulon gikan sa silakan ngadto sa kasadpan, mao ang kanggad. Ang kasikbit ni Gad ngadto sa bagatan, mao ang utlanan nga mukutay gikan sa Tamar ngadto sa katubigan sa Kades Meriba, gikan dinhi buyon sa sapa sa Ehipto ngadto sa dagat sa Mediteraneo. Ang Ginoong Diyos miingon, ingon niini ang imong pagbahin-bahin sa yuta ngadto sa mga banay sa Israel. Mao kini ang mga ganghaan sa syudad sa Jerusalem. Dapit sa amihanan ang paril nga may gitas-on nga 2,250 ka metros, may 3 ka ganghaan, ang ganghaan ni Ruben, ang ganghaan ni Juda, ug ang ganghaan ni Levi. Ang mga ganghaan sa syudad ginganlan sa mga ngalan sa mga banay sa Israel. Dapit sa silakan ang paril nga may gitas-on nga 2,250 ka metros, may 3 usab ka ganghaan. Ang ganghaan ni Jose, ang ganghaan ni Benjamin, ug ang ganghaan ni Dan. Dapit sa bagatan ang paril nga may gitas-on nga 2,250 ka metros, may 3 usab ka ganghaan. Ang ganghaan ni Simeon, ang ganghaan ni Isakar, ug ang ganghaan ni Zabulon. Dapit sa kasadpan ang paril nga may gitas-on nga 2,250 ka metros, may 3 usab ka ganghaan. Ang ganghaan ni Gad, ang ganghaan ni Aser, ug ang ganghaan ni Neftali. Ang kinatibuk-ang gitas-on sa mga paril sa syudad 9,000 ka metros, ug ang ngalan sa syudad sukad karon mao ang Ginoo ani dinhi.